Ipatawag ni Cebu City Mayor Edgardo Labella ang tag-iya sa mga establishment na naka-encroach sa gianan sa tubig nga mo'y nakaingon sa nating pagbaha labi na sa may Mango Avenue. Samtang nasuta sa disaster office nga adunay mga dagkong haligi nga gipabarog sa sapa mismo nga mo'y nakaali sa gianan sa tubig. Ano ang report? Kinsay magdahom nga dula ba di ay sapa kining dapita sa may Mango Avenue nga nakatago ilawom sa mga edipisyo. Sama nining ana sa sulod mismo sa usa ka kananan nga gibangagan sa mga rescuers dihang ilang gipangita ang batan-on nga namising sa baha. Ilawom ni ining semento ang sapa. So di gyud nato makita kung wa ni siya gibangagan. So ato ang nasayra nakita diri sa ilawom ang baga kayo daghang mga basura nga usa ni sa mga hinungdan nga nakababag sa tubig niadtong aging gabi nga nakapaawas sa baha dinhi sa may Mango Avenue. Makita sa ilawom nga adunay mga dagkong haligi nga mao'y nakaalis sa tubig ug dinhi nagpundo ang mga basura sa mga botelya sa tubig ug uban pa mga plastic product. Kani makita pa ang mga patay baboy nga nangasangit. We have to set an example. I would recommend to Mayor Edgar nga sampulan gini. Kung nay angay gubon para ma-clear ang kasapaan, whether kitsa tagiya na mga gimig dispensa, no? Mimando si Mayor Edgardo Labella sa mga tag-iya sa mga establishmento sa pagkuriher sa ilang gihimo aron mahatagan og kasulbaran ang suliran sa pagbaha. Gitahasan nato si Ramil Ayuman unya ubos unya pag-abag sa Office of the Building Official nga i-identify kanang mga buildings nga nakalati diha sa atong mga creeks nga naay mga obstruction. Lakip sa ipatawag sa mayor ang matighimo og mga bottled water aron mohimo sab og mga pamaagi nga masiguro ang paghipo sa mga empty bottles. Angay siguro natong ipatawag kining mga bottled water manufacturers, makig-meeting kita kanila kung mahimo magbutang kitag mga receptacles. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.